lagi. 50 ang kuan. Free ang kuan. Thank you. Let's go. Zak! Napod sila yung souvenirs dito guys. Oh. Daghan. Papa. Papa. Alright, madotag hinagdanan Cave Bat Resort. Labuhol. Tigpila? 99? 99. Wala ito lagi. Souvenir. Pero kayo? Sana orange to. Paano na siya? 99 peso. Ikaw di ka magsabi. So leader, no? Sila yung monkey. Napon ba? Ay, t-shirt. Thank you. Tara. Ayaw, sa ibig lang Bingag Dawis, Bohol, Philippines. Tara. Alright guys, musulod na mi. Gamay ang dala, no? Basti. Oh. My. Oh. Oh. Wow. Wow. Oh. Wow. Oh my God. Oh. Bigat sa ada guys. dali lagi po nagyahan. Wow, dagang kay tao karon. Dali ato na ba? Dagang kay tao guys. Mga ligo. Alright. Plus 4 rataman ilang pangaligo dire. Kailangan ka mag life jacket. Oh. Medyo crowded kasi karon guys. Hapon naman doon. Grabe, bugnaw siguro niya guys. Ang cable. Di lang kayo maklaro. Medyo ngit-ngit lang siya guys, kaya wala kayo.
Ang feeling mo rin, di ka ginawa. Sama ni. Ano na ito ba? Laon. Ngit-ngit man. Wow, dili lang yung maligo. Okay. Pamila ka, ulain. Alright guys, balik na taas kay murag di ko ginawa. Para yaanan niyo. Oh. Oh my god. Yaanan guys sa pasulod. Ngit. Balik na taas. Para mo nag-appoint po lang, sir. Tapos po, dito kay last mo. Para magdi ako ginawa dito ka. Ah, igang dito eh. Wala aircon. Meeting area. Alright guys, namin karon sa San Dogo. Dogo Festival. Dagan mga baligya, mga pagkaon. Tama ni. Alright. Order ta. Welcome to my vlog. Combo meals. Wow, kalami. Ano naman yan? Ikaw, ikaw. I think order ka nila, sir? Order ka. Isa mo din? Pork sisig isa. Saka pork chop. Where's the chicken? Alright, mababang kainan to karon. Highlights. Tag 200, 180 ang kuan. Hangyo. Ito silang milk tea. Alright guys, dagang yung mga pagkaon dire. Kaya ba yung mga barbecue? Hindi na siya mawala. Napadala ito speaker. So. Hallelujah! Praise the Lord! Hey, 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 hey! Praise the Turn Lord! gold. Who's up? Makawasa ang iyong grasya. Sa nakikita ko, dahil nagkapito, ang umaga mo. Magkakami.
Isa kang mga gamot. Isa ka. Isa kang mga gamot. Isa. Alright. Ah, kalami. Lucu. Gigi's Food House. Souvenir. Ito nih. Ito lang ito. Loh. Ay, gid. Drawing. Ano? Ay, saba. Ay, saba. Gilong wala? Bilan eh. Kuya. Kuya. Pila? 150. Balbal ko. Balbal ko. Kapir sa. Alisa. Tagpila mo na? Hindi mo yung gusto. Atong balon yung gusto. Kani? Balon. Ini daw. Pila din na, pila. 100 sir. Ini daw iya kay. Squishy! Balon gid iya. Lagi awiran na. Squishy! Dila sa tay. Dila sa balon may lang gusto ani. Kasi color ko. Green. Dili ka mo kay balon. Oh, lights light! Nice sweet sana kilo. Ito mo na? Be, sige lang, sige lang. Thank you. Kami lagi parisan na, lato-lato. Hindi na, lato-lato. Okay, basta. Ayo na. Uy. Ayo. Hindi na kayo makasabot dyan sa kitchen. Yung mga... Yan. Sige, sige, be. Play, basta. Play, basta. Play. Play, ala, nego, yay. Ay. Samay mo. Sige go. Yehey. Gabi kisang magsugan. Go play. Go. Kaya kauno ng gulo. Hoy, Arthur. Ay, Up na. Wow, right. Nami karon sa kuan guys, St. Agustin
church diri sa Tagbilaran. Okay, so wow. Alay ko. Tsada ilang church diri kay tsada gig design mo. So ato to sa ilang plaza. Na may diri karon sa ilang plaza. Nalaibog ang isa oh. Ay, ikaw na. Wow. Hey, picture. I love Bohol. Come on, mami. Lato. Lato rin tawagan na kay isa ra man. Lato ra na.